anak ka sa success, kung sa escalator ka, wala ka na proseso og tarong ana. Yes, wala ka ni daan sa proseso, nin diretso ka sa taas, nin diretso ka didto dili gusto ang ginawa nano kay gihigugma man ta niya kay kung mo diretso ka didto yes, makuha nimo imong mga gusto sa kinabuhi, makuha nimo ang material nga gusto nimo tanan diri sa kalibutan makuha nimo, pero ang imong kasing-kasing dili pa siya prepare, wala pa na bag-o ang imong kasing-kasing, so useless gihapon, di ba? Kaya ang importante nga mabago sa ka bago ka mo dawat ana, bago nimo ma-experience ang mga blessings ni God, kay para dili ka ma-stress, kay bisan pag naana ka, yes, makaingon ka nga kumpleto na ang imuhang kinabuhi kay tungod nakuha nimo imong tanang gikinahanglan sa kinabuhi, pero ang imong kasing-kasing walay kalinaw. Yes, walay kalinaw ang imong kasing-kasing. It's because wala ka nagpaproseso sa Ginoo. Kailangan magpaproseso sa ta sa Ginoo kay para atong kasing-kasing ba na ay kalipay, na ay kalinaw, na ay gugma,